Baby girl! Ito kaabot ba eh? Uy! Ay, sa diri may mga pre sa tindahan. Ano mga bri makatindahan? Mga pre ganito sa tindahan no kay para ang swerte mo sulod di sungay kay itong abrihan. Sungay kay itong abrihan. Isangit ng kwadra ha. Isangit ng kanang kanay. Isangit ito sa lansa. Hatsa! Okay. Hatsa! Isod, ubos gamay. Mas gawin! Kana. Sige pa! Sige, saka. Saka! Kana. Ay, sasa! Kana. Oh, ini! Okay na, salamat. Ano may baligya, bebe? Ha? Ano may baligya? Oh, gani no, na problema ko kay nangita pa ko kinsa supplier og bugas diri ah. Kamo, kabalo. Namoy kaila nga mo supply og bugas kay naglisod ko pangitag supplier ba kay gusto ko maninda og bugas. Nangita mo og supplier og bugas diri sa inyong tindahan. Open mo tindahan nyo, wala mo kabalon sa inyong pamaligya. O kay unod o nag-open na mo. Naa na po di baritis kasilingan ba? Saan di labot mo ko mga bre may tindahan nga wala pay unod. Laina po ninyo nag-open mo tindahan. Unya wala pa mo i-display din na nyo. I-vlog din ninyo nga na mo tindahan. Mga igsoon ko, ligaya na to ng pagbikil sa isikato. Kaya ako ka nagsala. Ano ako para mo guide ka ninyo? Hindi ka sa mga kinabuhi. Relax Sa lang, pre. tuyagi kinabuhi sa ubang tao itong kitanaw. Na, pag ko bagay ko nag-ingo, no? Nagbikil na dyan dito. Inawa ka na tanaw sa mong naong nga bertigugaw. Pre, relax lang istorya. Masuko mga istorya tinood. Wala man ko nasuko nga nagsulti kag tinuod. Ang ako walang ba kusog ka mangilabot og kinabuhi sa ubang tao. Pre, dili man ingon sa panghilabot jud. Pero amot ta mong istoryan unsay tinuod. Hindi mo maulawan ba? Dili maulawan tungod imong gibuat-buat nga istorya na ulawan naming duha. Mga igsoon, ka na inyong pagbikil. Ikaw? Ka na inyong pagbikil ba? Dako ka nagsala sa kinahitasan. Kani wala man mi nagpabikil-bikil pastor. Kani siya oh, kusog magpabikil. Ay, ikaw man isig hato-dato ng istorya, day. Ikaw may blisingan ako ron. Na ako naman inon ng basingan pastor nga kanilang tindahan mo need og blessing. Ay, tama, Mr. Rim. Pag kumanay kag-open sa tindahan, na ako i-offer sa mga goods kay ni. Offer niya, offering sa simbahan gikawa. Sa kayo na mo? Wala pastor anak ko ay kasuko makasala. Ay, balik ya. Pero pastor sa may ginapasabot nimo nga offer. Ay, naunsa. Pastor ko nag-blessing og tindahan. Tama kay kayo kay bagong open imong tindahan. Unya, Naku, i-offer sa imo ha, 100% payment. Blessing na sa imong tindahan o imong kananan. na, pila po ng 100% pastor. 15 mil, okay na kay kuha na. Sige na kay kuha na. Hakin si Mel. Ako nga po danas 15 mil pastor. Eh, basi may discount. Discount? Sige, kanihan nyo man ka, 50% akong ihatag sa imo ha. 50% na kay manyakol man. Ay, sige, kapil diha ba? Tatua pa ang 50% sa 15,000, 7,500. Mismo, insakto na. 7.5? Kaya na ni mo na? Ah, mahal na kayo na. Dito na ko sa kung kailang nga kaabag eh. Madala rag snacks. Katik-katik dayon, di gyud makaya kay utangan pa man. Naghanap na mo gyaw-yaw eh. Sige, masugutan ako 500. Ikapoy na ko ba? Sure ka pastor, 500 lang? Ah, kadali lang pastor ha. Kaya na ko ibaligya item kay para makabayad ko sa imuha ba ha? Ah, dali sa kabibigol, paon sa to na ko. Kaya baligya sa to na ko ha? Uy, kini. Liga, ba't-o naman lagi ni Juan Dulani dito lagi giyatag sa kuha. Kanda kong abani, uy. Hay. Uy, sama ni. Suksok sa nato ni, ha? Ito, tombol! Tombol! Yati, isuya pa kong white dito. Alam nga dili suyupon nga vacuum cleaner, manggod na. Ganun tulaan mo sa mo. Sa day na dito, beep na or... Ay, babe! Bata pa ka mag-babe na ka pang vacuum ni sa hugaw. Ay, abay na kong suyupon na dito, basay mubuga ng kaso ba? Vacuum mo na ako na imong nga hugaw kay na. Pangilusan ko kayo, baho kay tayo na kay kita buka. No! Wala man. Baho magkikay tayo lagi. Pangilusan dito kay mga pampers na gising na na. Abing bataan eh. Pastor, ning sugot ra kag 500. Okay, ito 500. At least nanay kwarta. Kani pastor. Kani vacuum cleaner pastor. Ibaligya na ko ni og treatment kay para na ko pambayad sa imuha. Tawa na namaligya na gamit kay wala may kwarta. Hindi, bagay at least makakwarta po kuron. Sir, pili baligyan mo ng vacuum cleaning nimo. Treatment rin ni pastor. Ibaligya jud na ni mo? Panangti pambayad ang mablisingan na yung tindahan ba? Ay, 3 mil ra day. Ay sa akin ako'y kontakon. Halin lagi na ron. Hello, pastor. Hello, pre. Nanawag man lagi. Pre, di ba nangita magkag vacuum cleaning? Oh, nangita bitaw og vacuum cleaner.
Nakakaliya? Oh, 6,000 rin pre. Discounted na na. 6,000? Bratuwa ba na? 6,000? Ay sa pre kay basta kuha na nimo ha. Kuha na ko na! Kini, kadi ko gansi. Grabe, 6,000. 6,000 na akong baligya sa mga pastor niya. 6,000 mo baligya sa iya, ha? Ni support ako sa imong negosyo. Pero kanina ako ang diskarte ay puni pakialam may pod. Ah, grabe po ka, pastor. O di ka magabaan, anak. Di na ko magabaan Mr. Lim. Direct ko sa kinahitasan. Lim, oh, bayaran na ako ng 3,000 kay palit naman na sa kuwag 6,000 o dara o. Di ka mo siya ni pastor. Ay, so, wala na. Sinsa na. Negosyo ni. Negosyo ni ako ah. Kanino alkanti ka ni kuno kay 3,000 na ko niya 6,000. Pre, nahalinan magkag 3,000 no pa. Kaya mo sa kalibo bis kalibo lang. Okay, pahawa diri ka malas ka sa negosyo. Muanira ka diri mangutang buang ka. 2,000 lang, 2,000. Sama niya pas. Pati na dito ah. 3,000 size. Okay ra. Daog man pug ko kay wa pa man pug ka. Tara.